Hi guys, good morning. What's that? Dalton, kikik ko no guys, naikikik si Dalton na. What's that? Water? Water kay ater. Kay luwag. Let's go bat. Tanawar ko na day. Wow! Morning guys, dako dari pancake mix. Mag-pancake kurong morning. Mura ko Amerikana. Feeling Amerikana ko karon na. Musudan magud isda pinirito. Mura pag na weird naman ko si kag isda. Uy! So maggama na lang kong pancake. Kaya dama na ko pancake sa lindas ni Agi. Kani guys, kay ready naman eh. Butangan naman nag-itlog o tubig. O man tayo mixer. So, sara, na dali ram po ni ma-mix. Good. Agdalton guys, tuan na ligo na. Duha ka kutsara. Harap ang gisubay ag na sa WhatsApp karton. Butangan ko nog uwil. Alam di mo pilit sa kaha. Di ba nga ni may breakfast sa mga Amerikano? Ito kay rice man. Yan eh. Breakfast na ni nila. Makabusog man gud ni. Bisag sa kabuk ang makaan nga ni busog na ko kay ngano na may itlog. Anyway guys, before ta mo paradon sa tang adlaw, i-like ug i-subscribe ko ninyo dani sa YouTube. Ag si Undoy aghang ba nang itemen. Pero buetan to ang bana bisag item. Tuan ni Sadyo in taon siya. Kay nakaabang magsakjanan sa ijara pang igsuon. Magkuan to sila ron maghaul sa bagol. Handos na atos bayir kay 3 weeks na siguro miwa ka handos ang daghanan ng bagol basig dito nila mahuman ganirong adlaw. Si kartulo or kaupat nilang balik. Mag-agad sa adlaw saup na. Ay busaup na di naman jud bisig ugma na pud. I'm so happy today kay sa wakas nakahaul lamig bagyo. Makasabaw jud ta anja, magusto ko magsinigang og mabayaran lagi sa Undoy pero kasagaran chiki man good. Chiki usually ana di pa jud makadagkas kay hapuna naman sila di pa man maka-encash. Nanig ang mix guys, hala na may nagbuo-buo ginagmay. Da sagdi laman na. Kung di ta bikir. Naunsa naman itong pancake, nalumit man, ada, basta kay makaon. Guys, makatrabaho jud ko ron, kay nga na linlin magbantay. Daragang pamahaw guys, pancake na nangalumit. Tagdi na naman, importante na luto. Unsa mo ko sirap, dapat na sirap mo, lami ano. Kare, margarin. Kaya hot cake bitaw sa una, margarin may iparis. Lamian, mampugo na ni. So mamahaw ta. Hindi ang pamahaw. Inamir ka na. Tangan raman na haingan na. Diyan ka nang ibandaan na, isnak na. Di na mahurot. Usara ka buka, kaya raman yung daka, baga, magani. Naram daka, di ba? Bagaan. Pwede ka nagdi na ni siya. Diyan, margarin, kaya lamang naman dyan. Mapalit ko niya baboy. Nagsabaw ko baboy unja. Gidlaw ko sinabaw. Dahil bisita na po na ho, Grabe, daghan nagadyo ko mga bisita na rin. From Luway. Ang igagaw ra ni na, mailhan man yung mga signboard kay mga gwapahon ba? Di gwapa na sila ako gwapahon na. Nang recruit pa jud taga Luway. Dapa isa. Gwapa na, sinita no. Dari laman kuno pat itong background no. Buta mo guni nga magpamuji mura man gibagjuhan. Ali tita dali. Adi pagka magpaalsa, bahala ka di ka-couples picture. Ala na pipi. Pila naman ni kabuwan ti. Karong adlaw. Mao din nagtumba mo baka no. Mao ning uli kas binabaje. Bislita ra gud. Tarang ba nga maarang ni tanan. Okay, basta nga putod ng udan na. Salamat. Salamat. Adyo ko ro ilakaw ka ako pa ba ng Undoy. Usahay ra inon ko na Bulakaw kanunay. Na timingan lagi ron. Dahil mga sigbin guys from Luway. Sigbin mga itawag sa mga bata, mga pagumangko na nagana 30 ka buok. Sigbin ang ipangtawag kay garabing mga kiata. Asa ka 30 ka buok? 35 jud. Pila edad di mo long? Pila edad? Ikaw day? Sigbin pa mo. Wa pa mo nakalapas ako anong maabot na mga 13 na. Di na. Okay, di na. Graduate na nas pagkasigbin. Hi! Uli na po ko dari sud kay magtiwas ko sa akong trabaho. Karon, it's time to prepare lunch. Kita mo dani guys, garment steamer ni siya. Mauna ni siya ang gigamit ron di na ko magplantsa-plantsa kay arang tiutag ang gipuy ano magplantsa ka manginhanglan pa kag kabadyo, di ba? Inganaan ra na nimo. So why hassle? Tulid na siya nga dali ra ka adyo. Di na ka manginhanglan maghapin-hapin pa kay ag magplantsa ta maghapin-hapin pa taghabaw. Kaya rong matulid. So, highly recommended ni zanahan ninyo guys. Kani, ahan nang gi-purchase with my own money.
Diyan, nakahuna-huna ako nga, ang i-share ninyo kay hapit na ba sa pagklasihan, di ra mahinungan. Especially sa mga inahan, just like me. Although, hang bata, di pa na estudyante, manimba man mig madomingo, magpulo man na siya. So, kinahanglan na ako inga na kayo. Magplansa ko, feeling na dugay pa kadyo, mangitap ko habang nga baga. Magani nga na pa ko. Pero magpaniwang ka, pwede ka magplansa, kay magani nga naman ka. Oy, available na sa Yellow Basket. Maniod to ta guys, agamang pagkaan guys kay pang pamahaw. Sayang manggudaghang napalit nga kuan, nagiandam ni Lidli. Nagsugba si Ja. Nga ni kay paborito man jang anak. Paborito na ang buhat pautpot, maniod to ta. Yang kapuda dyan na si Dalton gabi murag wakwak alauna na dyan na to. Kinaduga dyan na to gabi. Dahil lilimban pagka sa kapalisan man na to, galasing ko na sa hapon hapit ni mata. Kapoy siguro kadawa guys, bas naningil na ni tungod sa gahapon pud nga grabe pag inita ba. Kapoy nung kuron. Nami-sami sa gang naong guys, ha? Uwa ba sa gang mga gigidig-gidig? Dalton, what are you doing? Come here. Come here. Tita is pooping. Come here. Let's drink milk. We are going to sleep now, guys. Tanawas Dalton na nag-milk na. We're going to sleep now, guys. Milk naman. Ang na ko, guys. Okay? Pagka na darig sagbot. Milk nanay. Alas 4 naman is hapon kaya nangatug man mi pagmata na mo naka-decide ko maguna-gunas ako dari kining baga magsagbot kay giuwan-uwan good pud mo nang baga si Jalain maguning sagbot guys bisag maunan ra kredit wa na mo baga na pud na. So wa pa man sila undoy mauli ahang plano tabi kog maulig alas 4 nga na kay mamalingki kuno may atos merkado jawa man so expect na nga magabian pag didto kay ang daghana lagi pud lagi sila panghakot. Wa na pud ko ga gloves daan ni kay nga wa na pud ang gloves atong gipangsangat atos kilid nga wa na pud murag mga tagulilong. Punuan ni guys sa passion fruit na puno naman sa sagbot ang gigunahan kay mahambukan pud ba kay basta nig mamunga na ni sunod adlaw, di ba? Di na ko mga jung nanay kay na ko ikaugalingon. Grabe jeng daliar jeng sagbot ning baga, di man nga ni das naging adlaw jagi sa bunsunan mag-uwan pero nalipay po ko nga ning uwan guys kaya ang nga tanom di ay nabubuan aron di na ko maghagag pamubo. Tawa-tawalin. Mo ni tawa-tawa guys, mo ni balik-balik ag hilanat. Mao ni ang manghimuwan sa una sa mga bata palagi may kay habay kwarta ka pa doktor. Ang nahimuwang tatay maadto ba pud hilanat. Help nanay. Pero mahuman atong trabaho. Patabangin na arong maana dagtabang. Kami lisig ko diha kay lis malipay ta nga mapanget. Aliwaros. Lamian ang pagkamuti gisagibo naman ang taan ni day. Ang taylubang guys, so tulo man sundangon. Na guys. Tuwa guys. Wah. Wow. Guys ya. Oh. Ladal tun tabag pang mo tidto. Karong kapanihapon pa. Kapanihapon barga ning magpudo ra nang kilid. Tabag pangubkob. Pwede ati ah. Ay, disaster. Ini disaster tun panihapon ni. Disaster ka karon. Ini disaster mo ni kita og panihapon ni. Uy, unod jud, unod. Dako adari. Di ko gulo na sari kay masyak kay ni kugo. Bantay di ko masyak. Hindi ah. Oh guys. Wow. Kuno ko mapiltan na nigbaso ning bata day. Dara naman. Ni. Ni guys. Uy! Uy! Arang muka lagi day. Wow. Ano guys? Siyak di day kulin. Lami ra ba siguro nigliwat? Wow. Katay ra ni ha? Katay ra din. Katay ra. Dapat isa day ha? Wow. Grabe to diha. Wow. Uli ka na pa dala dagang ulod. Kamuti. Sweet potato. Grabe hagdan kamuti. Isa magdahom gumulod ni. Oh, jay pangganas naman ng tani, tanawa nakaunod. Daghan hindi lang mo. Guys, dara kapadas nga siya. Dagka kaso guys, gikagliti. Ang lagana oh, kasi ganahan diha oh.
Di man ay maatong lilin pa pag gani tanumay. Dapat na isa pa ka. Isa pa ka. Kaya basi ganahan mo guys, sol gikan ra banig liter ang lami ara baning kuan na. Variety ha. Dagko ka adun ja. Gamay rag punuan. Be. Humok de. Tamis? Ito saging to alami, hapit na maguwang. Magdangag mig kamuti guys, kato ang kinubkob dia. Kini guys, pangkisan ra ni, tanaw nung nabay daot. Na, bukdam da ini, napagay matigom da ni, itong suwagan. Diak. Na! Ada pa di, aywa pa. Ingan ni, misaw na guys, bipumi mo eskwela, magpangkis pa mig kamuti. Kaya mo may mong pamahaw na. Gudang agramig mga duhang salmon. Baon nun sa eskwelahan, kaya maluoy mas nanay magbaon mig kamuti. Mag-uumas nanay, injad mabuli mi. Muna nga, maning kamot, tos nanay nga, makakuan mi, kaya naman tutoy time nga. Wala may katanim. Dahil dako guys nga wala madaot to. Wah. Ah? Tanda na sa parenting din. Tanda na ni. Naalagi, nag-uod, nagkitiw-kitiw. So nakadaginot putag magamay. Ado na raman ni. Ah? Mo ni karoy aheng dengagen. Kanila lamang panihapon. Alas 5 na sa hapon guys, so paghapos undoy, grabe jud tong daghan na lang timpang gunon jud. Day bata guys, nga jo og kuan piras. Wash as nanay, wash. Wash, mag-wash kay dirty. Down. Bukaw na gatong kamuti. Iganahan si Dalton sa piras guys, ang gipanitan kay matukan sa panit. Guys, brown out man mi guys, madugay na may flashlight. Who's that? Tatay? Tatay, who's that ka karon? That's tatay. Tay. Yung tawag sa atin ni Syria na sa ugma sa kadlawon. Di, kamu na ito. Di ko ka-upon dito. Sige. Mura, maghawal. Manimbang bago na ito. Kapay tambungan na po kabuksa ako. Ara lamang sa botos daryo ugma. Magabal-habal mi. Padung puti. Kamusta manahalin ba? Ha? Wa pa? Ito, agi. Wapa ko mga digista. Kaya pa may ikuan. Awa pa deta nakakwarta ron. Wapa ugma pa. Awa pa deta. Sige. Kakaw siguro mas panis. Pangita po sa kersos. Ano magsakirsyon man ka? Dua ba yung sa kersos sa bado? Ni ulis linlin guys, ni ban sa idang bana, jaday dang undoy pot-pot ra jud taw ni ardagana ba ni uy. Magkuan kuno ko, mag-un-un. Kay gusto sa magkaag-un-un nga pot-pot arang daghana. Na guys, gagmatoy, madyo na raman ni. O kaysa maglanlan kag puro luto, madyo na raman ni. Pusoy pa man, ugma pa man kuno agkuan, amo ang income. So postpone sa lamat ang cravings na ni karning baboy kuno sinabaw. Postpone sa laman. So, gatak-ang ko guys sa ato ang ininunan, maghinlo kong tiwas dari kay para sa prito. Request man ni nga prito. So guys, para sa atong piniritong pot-pot nga gagmay. Ituhon laman ni kay bukugod man ni. Mga prito na ni. Nanima. Kabukug kay mugang kigrab ko ng bukug. Be, gatang ininunan. Gusto magukundoy sabaw-sabaw ko no. Okay na guys. One click ra. Okay, nagtimpla. Oh, luto na guys. Pinatagpod nga, pinirito. Manihapon na mi. Manay panihapon, nagkamukti nga ang kinubkub ganina. Si Undoy man na, alam itong ipasag ng di kapoy. Nda, agsuwa, dara, paut-pot, pinirito. Nda, dapog inununa na. Tungha na naman nabiling di ganahan si Undoy, galamian buti. Daghang salamat sa pagtanaw, sa pagtimbayayong hangtod na huwag ang video for today. Kaya magkaan ko guys, magali-dali ko sa manghipos nga na maghinlong dalton, daga ko po, maligo pa, na matug na ko. Bye-bye!